guys, welcome back again to my YouTube channel. And guys, hi, may adto sa inyong tanan dira. And mag-update lang ko unsay nahitabo sa ako kay murag almost 1 month na gyud ko wala nakag-update, wala koy vlog, wa ko gahimog video kay tungod sa kabisi. And karon, before ko mag storytelling sa unsay nangitabo, na ako diri karon sa ilalom sa Santol Na ako sa Santulan. Diri ako mag-vlog kay mag-story ko about sa nahitabo sa ako Then nganong wala ko nakag-update, wala ko video, wala ko nakag-upload sa akong YouTube channel. And guys, before ana manghangyo lang unta pud ko sa inyo no nga suportahe ko ninyo bisan isa ra ko ka nang ambisyon pod nga makakuan madaghan ang subscriber. So ayaw mo pagkalimot pag-subscribe sa akong YouTube channel. I-click ninyo ang bell around premium mo ma-notify nga sa akong mga videos nga gina-upload. So let's start guys. Before ana guys, ako sa ning i-plaster ning akong kuan ako ginuo ko cellphone, gid akong gamit. Wait lang kadit lang. Set up sa takay na ako sa ilalom sa Santol. Ako diri karon. Naklaro naman siguro ko. Sige, mag-start na ko guys. And before ana, please suporta ko ninyo please. Mangay kog suporta sa inyo. Pag-subscribe mo sa akong YouTube channel Orotorion Vlog. Mga kabisaya, taga El Salvador. So mag-start na ta. Actually dili man ingon nga kaning famous, dili man kita famous, diba? Isa ra ta ka ordinaryo katawo. Then tungod sa akong ka busy man kay ko tong mga panahon na almost 1 month ko wala nakag-upload o video. Then muto na timingan nga kanang hapit na mahuman akong pag-eskwela. At least karon nahuman na gyud. Thanks God. Then nahuman akong pag-eskwela, busy kay ko itong mga panahon na kay na kami pictorial, mato sa eskwelahan, na kami buhaton, na pay ipasa. Then nagkuan din po ko, nangita ko ka ng mga akong mga gikabisihan, basta dayan ko gibuhat. Then actually na busy pod mi tungod kay nagtabang-tabang mi diri sa balay sa kaning akong sister-in-law. Nagbalay man sila diri sa El Salvador, then gikan sila sa Davao, balik sila diri sa El Salvador. Nagtabang-tabang man pud mi, so muna na busy gid ko, nawala sa una ang pag-vlog. Pero karon ibalik na gid ko, gusto ko nag-storytelling sa ako karon kung unsay nahitabo sa ako. Then paghuman na busy ko, nahuman na mi og kanang tabang-tabang, pero actually karon ganatabang gyapon mi. Paghuman nag busy ko adtong June 24 kay amo naman tong kuan pictorial lang gito sa among graduation, diba? Bahalag virtual, at least ni graduate. Yay, graduate ako. Man ragig ko. Lami man ang tatong mopaso, pero wala man ko nakapaso kay tungod sa pandemic. So sa among video nga virtual graduation ipagawas kay mga something August pa. Then pag-abot din adtong July na busy pud ko kay kanang giusaran ako akong birthday sa akong pares o akong celebration na busy gid kay ko kay daghan kay ko ginaatiman, daghan ko gipambuhat adtong mga higayuna. And then karon nibalik na kog video, gusto lang na ako ipahibalo na nako mag-update na gid ko sa akong kuan sa pag-vlog. Bahala gamay ra ang supporters, at least nga nag-vlog moabot ra gyapon ang panahon nga kanang madaghan akong subscribers. Dili man karon, at least nga magkahinay-hinay og kadaghan, diba? Yay, iampo na to na sa Ginoo nga tabangan taniya nga mudaghan atong subscribers. Naabi ako diri sa ilalom sa Santulan. Para ano to, Santol, punuan sa Santol to ra. Santol na siya. Then ako diri sa
yang ilalom nag storytelling sa akong nahitabo nga wala ako nakag-video, wala ako nakag-upload, pero since kay humanaman gid ko sa akong pinaka major nga akong nahuman is mag-video na gyud ko balik. Unta inyo kong suportahan. Kanunay ko ninyong suportahan, guys. Ayoko ninyong biyae. Suportahe ko ninyo, ha. Simple ra gud, dili man ta tantong sikat, at least nga naamo mo support sa ako. Nagbisaya ko karon kay kanang wala lang. Bisaya man gid ko gud. Kapoy kay magpaas-ip og Tagalog nga. Bakikaw kay Tagalog na. So magbisaya ra ko, ha. And mao to ang nahitabo sa ako wala ako naka-update sa usa ka bulan. So paningkamutan na to nga mag-upload ta per mi og videos nga atong pagabuhaton sa mga content, sa mga challenge dira nga unsa ilang ipabuhat, charat. Murag makaya. Kaya nun and then nako diri sa kuan. Unsa man ni? Kaila ba mo ani? Kaila mo ani nga kuan nga sagbot. Ako kaila. Then maora to, guys, maunay nahitabo sa ako ang isa ka bulan nga pag stop sa pag video kay na busy ko kadyot. Pero karon kay human naman, let's back to barracks na ta. Mag video na ta, mag vlog, balag di sikat, at least nakag-vlog, diba? Bongga. And guys, diri ra ako putlon kay mag-start na ko og mag-start ako video. Ako ra isa kay busy sila. Pero badunggan gid ninyo nga naisig dok didto sa unahan na kay. And dire na ako putlon, ha. Please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated na kayo mo sa akong mga videos gina-upload. Salamat kaninyo. Please support me. Bye. See you on my next vlog. Bye-bye.